So this morning magtuon tag isa ka system sa imong life. Naay sistema dapat ang atong pagkakristohanon. Dili pwede ka nang tira pasagad, come what may, unsay mahitabo. There must be a system, biblical system. The next is personal goal. You must have a personal goal. Dili permi ang atong parents, dili permanente atong mga advisors. Time will come, you will make big decisions. Muhimo kag dagkong decision, mga youth puhon. Dapat na kay personal goal. Kana bang para sa imong kaugalingong improvement. And of course, kana nga personal goal naga-base na sa mga godly nga mga advices. Dapat na kay goal. Sa imong pagkakristohanon, na kay goal. Na kay dapat ma-achieve. Before mo end ang 2022, dapat spiritually na kay ma-achieve. Na kay ma-accomplish ba sa Ginoo. And by faith, kaya gidefine ako atong title, Setting Personal Goals by Faith. Nganong by faith man? Life or Christian life is all about living by faith. Nagkinabuhi tas pagtuo. And powerful ang ato ang mga goals, decision, if ato ning isalig sa Ginoo by faith. Atong tanaw na unsay pasabot nining ato ang title. So goals give you hope to keep moving forward. Importante ang goal. Walay direksyon ang life kung walay goal. Bata pa atong mga kabataan sa una, atong mga mommies and daddies, mga nanay, tatay, moingon gid sila nga dong pag tinarong og eskwela aron naa kay maabot. That's goal. Dapat na kay goal, na kay gina-aim nga kabuton. And dapat atong goal realistic. Dili tong mga supernatural. Sturdy mo yun, nigdako niya, gusto siya may mong Superman. That's normal sa mga young age. Pero sa edad na nakas age of accountability, kay balo na ka unsay right and wrong, na naka sa mga able na ka mohimog mga major decisions, dapat naa kay goal, dili lang pangandoy. Usay man gud atong pangandoy, tag 10 years from now, 20 years from now, pero ang goal man gud specific. Na kay gustong kabuton. Now, talking about goal, na kay long-term goals, na pud kay mga short-term goals. Sa imuha ari sa ta, sa imuhang pagkakristohanon, na kay goal. Aside mahuman ang 2022 or 5 years from now, 1 year nga goal, unsay goal nimo? If mo balik ang Ginoo 2023, na ba kay something na achieve para sa Ginoo? Ayog sugot nga churchgoer lang ta hantud nigbalik ni Christ, naagi improvement dapat ang imong Kristohanong kinabuhi. Nagid kay mahuman para sa Ginoo. Sa church, nag-aim ta nga before mo end ning year, at least natay isa nga madala diha sa tilan sa Ginoo. Gamay ka ng isa ka soul. Abi nimo, kung mangayo nimong Ginoo isa ka kalag, madala nimo niya, gamay kay na compared sa pila ka years kanyang gibuhi. Pila ka tuig kanyang giproteksyonan. Pila ka higayon gi-answer niya imong mga prayers. Pila ka time nga naka sa imong disappointments, naka sa mga wrong doors, closed doors, gikuha ka sa Ginoo, gitagan kag another chance. Unya isa ka kalag lisod para dadun sa Ginoo. Dili pwede. Ang Ginoo faithful sa imong life even sa imuhang mga unfaithfulness. Kabalo ba ka daghan og talent nimo, strength nimo nga gigamit mo sa dili mao. Pero pag uli mo sa balay giproteksyonan gapon kas Dios. Daghang mga choices nato nga against gyud sa will sa Ginoo. Pero one time nagpray kag kanunon sa imong lamisa gi-provide sa Ginoo. Dili usa ka strange nga God makabuhat ana, isa ka loving Father ang makahatag ana. Dili lang Dios ang address sa to niya, gitawag siya sa Bible og loving Father. Ingon ang Bible, kung usa ka anak sa yuta, kung na kay isa ka anak, mangayo imong anak nimog pan, tagaan ba din nimog serpent, tagaan ba din nimog bato. Ingon din si Christ, maunay kinaiya sa usa ka yutan noon nga amahan or tao. Maluoy man gani ang tao nga makasasala ta, imperfect ta. Ang usa ka amahan
Di man gikaakos iyang bata nga magantos iya magyong tabangan. How much more ingon si Christ, your heavenly Father, samot na atong mahigugmaong amahan sa langit. So daghang time sa atong life nga nagpatuyang ta sa sala, shall I say. Pero ang Ginoo nag-provide sa imuhang need. Although daghang time nga nag-isig-ingon si Satan, ay na nagtagay Ginoo. Nagusik-usik lang na si mong grasya. Numdum mong Job. Ingon si Satan sa Ginoo, kanay mong anak si Job, faithful lang na kay dato man siya, kuago na yung katiguyunan, tungluhon ka ng Job. And you know what? The same is true sa atong life. Katong time bitaw, nga atong giusik-usikan ang kaayo sa Ginoo sa mga butang nga dili in line niya. Sige ingon si Satan, Ginoo, di naman na faithful imong anak. Wala naman na sa church. Sige pahimulos sa imong blessing, pero dito gigamit sa uban, dili sa imong kahimayaan. Nganong sikag provide sa iyang need? Nganong sikag protect gihapon niya? Nganong sikag bless gihapon niya sa ubang butang? Nganong ginagmay na imong disiplina? Nganong dili gitong dinagko? And you know what? Usa ka butang nga di gina maguba ni Satan tungod kay atong Dios usa ka mahigugmaong amahan. Amahan gid siya nga mo feel gid siya love instead nga hatred. But then, mo disiplina atong amahan. Ang point nako is faithful siya sa imong life. Faithful kay siya bisag kapila nimo sa limtan. And therefore, dili man ni sukli, dili man ni balus, dikta na to kaya balusan yang kaayog yun. Ingon na siguro nato ba, reaction sa usa ka kalag nga nabuhi sa grasya sa Dios, tagaan nato siyag mga goal. Tagaan nato achievements ang Dios. Somehow, mahimong proud siya sa atong existence sa yuta. Kabalo ka, one time ni duol si Satan sa Dios. Ingon si Satan, kuhaan niyang kabtangan, kada si Job, tungluhon ka. Gikuha. Gikuha sa Ginoo. Ingon ang Ginoo kay, kuha yang kabtangan, ayaw lang siyag patya. Kabalo mo one time, pag atubang ni Satan, ningon ng Dios, tanawa, nakita nimo, walay sama kang Job. Gikagid si Job, nahurot iyang kwarta, nahurot iyang mga bata, iyang wife, nga last niyang kaduulan, gitunglo pagid si Job o iyang Dios. Pero si Job, faithful, nga nag-serve sa Ginoo. Kabalo kaon sa ingon sa Dios, tanawa Satan, faithful si Job. Walay sama kang Job. And one time, nakaingon kang Ginoo ni ana sa imong life. Nakaingon ka siya, Satan, sayop ka. Tanawa, gikuha na kong trabaho, gitagaan na kong sakit. Bag-o lang last week, emergency ang bata. Na di limaw na hitabo silang pamilya, naa gihapon sa church. Nakaingon kang Ginoo ana sa imuhang life. And therefore, angayan lang ang Ginoo, tagaan na tog achievements. Ano bang somehow makaingon siya, proud ko sa kong bata. Sa iyang pagka-high school, sa iyang pagka-widow, sa iyang pagkatigulang, sa iyang pagkawalang-wala, sa iyang pagka-busy sa secular work, pero tanawa, faithful sa church. Ang ayan lang ang ginutagaan na to ni Ana. Kung na kay goal, maka-estimate ka kung hapit na ba ka naabot or layo pa. Dapat na kay clear o specific yun nga goal. As a parent, dapat na kay goal sa iyong pamilya. Isip usa ka estudyante na kay goal sa imong pag-eskwela. And labi na sa atong pagka-church member o pagka-anak sa Dios, naagid kay goal. Basta i-pray nimo Lord before mo ending a year unta ginutagaan ko nimog someone ma-share nako sa good news. Naon ta ko'y ma-achieve Lord diri sa church. Naon ta ko'y mahatag Ginoo diya sa buluhaton sa Ginoo, somehow malipay ka sa kuang life. Pero dili tanang goal insakto. Dili tanang goal good. Naay mga bad nga goal. And you know what? Usahay ang painful kay ginapaglaban nato ni usahay ang mga wrong nga mga goals. Now, kinumdum ko sa isa ka kanabang tao, ingon ng Ginoo sa iyaha, okay, ang imong trabaho iduot nimo ning bato. Tako kay nga bato. Di giduot po niya ang bato.
24 hours iyang trabaho giduot niya og maayo ang dako kayong bato. Pero ang problem para niya kay wala niya na move ang bato. Bisag gamay nga inch wala gid naglihok ang bato tungod sa kadako. Pagbalik sa Ginoo, ingon ang Ginoo, kumusta? Ang kabalo ka ingon ng tao, Lord, sorry kayo. Frustrated kayo ko. Kay wala gid ako na move ang bato. Ingon din ang Dios, well, ang akong command dili man i-move ang bato. Imo lang siyang i-push ang bato. And you know what? Nay mga butang usahay nga gusto na tong i-move. Gusto ginato nga kanabang i-achieve ang usa ka butang nga dili to in line sa will sa Ginoo. Sakit biya mo go against sa iyahang will. Nangay mga butang nga gina-fight na to pero contradiction to sa will sa Ginoo. Ang point is, unsa lay imong ma-achieve para niya, enough na nga malipay siya. Kung nay mga butang nga gusto nimong maangkon para sa kimayan sa Ginoo niya, wala niya gihatag, dili na to importante para niya. Pero nay usahay nga nagtuta ngayon sakto ni. Ya dili di ay mao. You know si Paul sa 1 Corinthians ingon si Paul, Lord, kuhaan ning tunok sa akong unod. Gidescribe niya ang isa ka barrier struggle sa iyang life sa isa ka tunok, thorn in the flesh. Kuhaan ni Ginoo kay kung makuha lang ni Lord kining tunok sa akong unod, you know what? Mostly sa mga scholars nagtuo nga sa to ka physical nga sakit. Naay sakit si Paul nga gusto niyang maayo dayon. Ug ingon siya, para Ginoo makaserve ko niyo og maayo og daghan pa kog mahimo diha sa buluhaton. Saktong intention ni Paul. Pero kabalo mo ang response sa Ginoo, dili Paul, my grace is sufficient for you. Ingon din ang Ginoo, ang point sa Ginoo, Paul, kung ako nang ayuhon, mahimo na kang hambog. Dili na ka magsalig nako. Mas mayong nang naakas imuhang mga weaknesses, kaya ang imong mga achievements, dinhi ako ang ma-recognize. Kaya kung ikaw, Paul, sobraan ti ka tagaag talent, ang simbahon sa tao, ikaw na, ug dili na ako. Yes, na mga points sa tong life nga fail good. Failure good instead nga success. Tod kay giampingan sa Ginoo nga dili ta mahimong hambog, ug dili na to ma-promote atong kagulingon, kung dili magsalig tatanan sa grasya sa Dios. So importante ang mga goal settings, dinhi nato makita nga naay Dios naglihok sa atong kinabuhi. Realistic atong goal, dili ni makapaboost dapat sa ato ang pride, kundi dili makapa-humble sa atong atubangan diha sa Dios. Na nay matulo ka questions akong i-raise nining buntaga, pag-check ni sa imong goal. Kung sakto ba imong goal or dili. The first question, will it honor God? Will it honor the Lord? Kani bang akong goal, maka-honor ba ni sa Dios? Makalipay ba ni sa Dios? Okay. I know na kay goal, na kay gustong kabuton. Mostly sa mga youth na to nga influence kayo sa secular, sa mga TikToks, Facebooks, YouTube, mga vloggers. Usually ilang mga goal more on mga secular mostly. Muna i-guide na to silag maayo, influence na to silag maayo sa godly nga way. Ang question lang imong buhaton, kani ba akong pangandoy? Kani bang gusto na kong kabuton? Malipay bang Ginoo niini? Now, basically, kita makahibalo man ta. Muna mga butang nga dili pa gyud clear, pero na mga butang nga klaro na dili gyud. So kung dili, stop it. Dili na will sa Ginoo. You know what? Gahi kay kabuto ng isa ka butang kung dili will sa Ginoo. Mo provide siya according sa iyang will. For example, nakay gipray nga trabaho. Nya gipray nimo maayo kay tan-aw nimo mo improve gid mi Lord kung madawat ako ni nga trabaho. Gipray nimo, gipapray sa church, giklaim nimo by faith. And sad to say, wala nahitabo. Ay mong question, Lord, unsa may akong sala nga nung wala man nimo gihatag. You know what? Simple lang.
kung nakita sa Ginoo nga dili gyud maayo na nga trabaho para nimo, dili niya ihatag. Dili pa siguro right time o dili siguro ang sakto para nimo, pero na siya i-provide nga lain para replacement sa imong pangandoy. So kung nakita sa Ginoo nga kung makatrabaho ka na dili na nimo siya ma-please, di na siya malipay sa imong life, dili niya na ihatag. Now, wala siguro ka nakasabot, imog yung gi-fight. Imog yung gi-fight. Hantod nagka-clear nagmayo nga di gid mao siya nga trabaho, pero imog yung gipugos. Well, pwede nimo na maangkon by force, pero nagi mga pag-suffer o pagmahay sa unahan. Mura nas mga amahan ba? Ako din ako masabtan bitaw sa una, moingon akong lolo, akong mamag, papa, lola. Ayaw ni dong kay makadaot ni mo ni. Sa akong pagkalinghod pa, ano makadaot man, nga malingaw man ko every time buhaton ako na. Oh. Pero you know sila, kay balo sila sa ilang naagian, unsay maayo nato, unsay dili. And the same is true sa tong Father sa langit. Kay balo sila, unsay makaayo nato sa unahan, unsay makadaot sa unahan, unsay makaayo sa present nga situation. So somehow, ang pag-say no sa Father, pag-protect di ay usahay pod nato. Amen? So ayog pugsa ang no. Ayog butangig kama ang period. Tungod kay if gisirado na sa Ginoo, dili na para atoa. Before ko nag-seminary, lahi man akong dreams, lahi akong pangandoy. Gusto ko ma-expose ko sa secular. Nakoy pangandoy sa una nga magtukar-tukar lagi sa mo kanabang na ako'y band sa una. Nya gusto mi magtukar-tukar mi if na mga gigs sa Cebu City. Mura sad mig correct nag-record na kunuhay mi. Wordly kayo akong pangandoy. Gusto na ko mo sikat sa secular. And pag enroll na kong seminary, sigo paminaw sa lecture, abot og first, second, third year. Third year ang turning point nako. Naminaw ko sa isa ka lecture, nabasa nako ang Psalms 37 verse 4. Basagod sa yung Bible. Psalms 37 verse 4. Ingon din si King David, ang writer sa Psalms. Delight yourself also in the Lord, and He shall give you the desires of your heart. Ganan ko aning nga part kaning He shall give you the desires of your heart. Ihatag sa Dios daw ang pinakagusto gyud nimo sa imong kasing-kasing. Pero nay kondisyon, ingon siya, delight yourself in the Lord. Kanabang imong life dapat mahimong kalipay-lipay, kaaya-aya sa iyang atubangan. Malipay sa ang Dios nimo, ihatag niya ang desire sa imong heart. So, that time sa seminary, akong gilipay ang Ginoo. Nagtinarong kog eskwela sa seminary, third year, na projects, and unsay mga buluhaton na mo sa una sa seminary, faithful, makaingon ko, faithful ko. And officer ko that time sa youth fellowship, grabe ko ka-hardworking before. Sad to say na disappoint ko kay wala gyapon gihatag sa Ginoo ang desire sa kong heart. Until such time ako na-realize na isa ka pastor nag-counsel nako. Ang right desire sa Psalms 37:4, di ba? He shall give you the desire. Pero actually, He shall give you the right desires of your heart. Once faithful ka sa Ginoo, ihatag niya ang insakto nga desire. Kay natay desire nga dili mao, makadaot nato. Ihatag niya ang desires, right desires sa imong family, right desire para sa imong career, right choice, right course, right nga pathway. So the more ka mahimong faithful ug obedient sa Ginoo, i-reveal niya ang sakto nga desire. That time, pag enroll seminary, ang akong pangandoy nga mahimong banda dito, banda doon, nahimo nung kong pastor. Kabal mo way back, sa bata pa mi, mo yun akong papa,
Kani si Joy Joy mag-abogado. Kani si Dayan mag-nurse. Kani si Jan Jan mag-pastor. That time 10 years old, 12, masuko gyud ko. Di gyud ko mag-pastor. Ambot ngadto, kita na kong pastor nga boring, siglagwali, sig pangasaba, dagugtian. Ana na mga profile sa pastor. Di lagi ko magpastor yan. Napag ito yung mga pastor sa una nga, lisod yun, pobre. Di yun ko, mo ilang bumay di na ko gusto mo, ilang ibalik-balik. Pero kabalo mo, lahi og amazing yun mo work ang Ginoo. Kaya ang di na ko gusto, na gusto na no nako. Amen? He shall give you the right desire. Wa di ko kay balo, ang di na ko gusto before, mo di right desire sa Ginoo nako. And it will takes time, enough nga time nga masabtan nimo ang right desire sa Ginoo. Basta obedient ng kaniya. So when you make a goal, when you set your goals, be sure, Lord, makalipay ba ninimo? Kay kung ang imuhang goal dili makalipay sa Ginoo, walay peace ug kalinaw diha. Di gyud ka magmalinawon ug magmalipayon diha. So kung mo na imong na-experience karon, i-check, Lord, mo ba gyud nimong will? Kay kung will ni sa Ginoo, nagyoy smooth sailing. Nagyod siya i-provide nga pag-comfort o pag-support sa imuhang nahimutangan. Number two. Is it motivated by love? Check na to. Mo niya kung goal, Lord. Question na yun. Motivated ba ni by love? Now, if naa kay pangandoy, unya ka na nga pangandoy noon, makapaboost sa imong greed. What is greed? Karabang, labuan ko ni. Gusto ko inani. Gusto ko mudato dayon. Gusto ko musikat dayon. Gusto ko mulabaw sa tanan akong igsuon. Gusto ko musikat sa tanan akong igagaw. Gusto ko hangdon ko nila nga ako'y pinakanindot, ngilngig og trabaho. That's greed. Kung ang imong goal makapaboost sa imong greed, dili na motivated sa love, dili na healthy nga goal. Og dili mo hatag ang Ginoo nimo something mga makapaworst sa imuhang karakter. Now, may tabo ana dugay-dugayon nos Ginoo hangtod nga ma-change sa ka. Isa pa, competition. Kung gusto ka imong labuan, nakig-compete na ka sa katao or nakay gusto i-achieve tungod sa envy, kasina, pagdumot, selos, dili na gani motivated sa gugma, dili gid na maangkon nimo. Pero sa kunang gingon, pwede nimong angkonon, pero dili ka magmalinawon. Munang daghang mga dato, nindot og trabaho, nindot og mga negosyo, pero dili malinawon silang kinabuhi. Tungod kay dili love ang nagmotivate, greed. Gusto nila, labuan pa nila mga dagko nga companies. Sa nila pangandoy, Lord, nalang ko'y motor nga 150, fights na. Nana, Lord, labuan ako ng silingan, nakapalit og 200cc. Labuan ako ni. Palit kag 255. Nani palit og 800cc. Labuan na po na ko ni Lord. Greed na. And you know what? Naana ni mo halos tanan, pero di ka malipayon. Tod kay kung atong kasing-kasing, dili motivated sa love. Dili gyud ka makakitag pahulay. Mo bito na, the greatest command is about love. Love God above all things. Love your neighbor as yourself. Ingon si Paul, si Christ, love one another in the church. Ingon si Paul sa Corinthians, bisan pag nakay talent, manggihatagon ka, kung walay gugma, wala na'y pulos. It's all about love. Ang love, ang common denominator. Kung walay love sa family, gubot. Kung walay love sa community, gubot. Kung walay love sa nasod, puro war, oppositions. Kung walay love sa kalibutan, puro bombing. Once walay love, gubot gyud. So dapat ang atong goal di ay dili out of greed, envy, competition, uban pang lain concern. It must be out of love. Unsa man ang love, pastor? Na once mo himo kag pangandoy, dapat bunga ni si imuhang gugma ba?
Kada bang wala kay tao nga gustong apsan, wala kay tao nga gustong labuan. Once maangko nimong isa ka butang, kontento ka, mo boost imong love pa para sa Ginoo, mo kabantay. Nay chance sa tong life, nay time sa tong life nga gihatag sa Ginoo imong need. Imong gi-pray. And the more nimo naangko ng butangan, the more kanimong dalo na sa Ginoo. No? Katong walang-wala pa ka, ingon ra bang pastor, hatag yun para dungagan. Hatag ka, tag mga ginagmay, mga papel nga yellow, papel nga orange, diba? Papel nga brown, si katupang sinsiyo. Kani kay ingon pastor, investment daw ang paghatag. Agoy, nakadaog man ka. Dili loto, raffle. Raffle sa company. Gitna kay negosyo, na nakay offer, business. Karon nga nanaghan na imuhang assets, imong income. Nadalo naman nung kas Ginoo, mahadlok naman ka makuha piso ang imuhang savings. Iraw ni tabo, dili na love, dili na gugma. Kay ang healthy nga pag-receive sa blessing sa Ginoo, the more mo improve imong love para niya. Ug ang love para sa uban. So ang Ginoo mo bless siya, once mo bless siya, makapahimo ning healthy sa imong kasing-kasing ngadto sa uban ug ngadto sa Ginoo. Nay mga taong dato nga tag-as kig koral, hadlok lion ang mga mahalong gamit sa ilang balay. Dili out of love ngadto sa ubang tao. Pero nay mga foundations, nay mga tao nga mobaligya lang sa ilang mga sakyanan, ilang mga kabtangan para ihatag sa mga nabagyuhan, ihatag sa mga kabus. You see, daghan kay gitudlo ang kwarta. It's not the money itself ang problem. Naagid na sa kasing-kasing sa tao. So dapat ang atong goal di ay ayaw pakikumpit og tao. Ayaw labwing usa ka tao. Ayaw i-prove, Lord, i-prove nako Ginoo nga kaya nako. That's pride. Kay balo ng Ginoo nga di nimo kaya. So humility, dapat motivated ta sa gugma. Gibuhat nako ni Ginoo para sa akong family, love na. Para sa akong mga kaigsuonan, love na. Para pag-support sa work, love na. Para Lord, pagtabang sa mga tabangunon, that's out of love. Limpyo imong konsensya ba? Kana bang successful ka, pero limpyo pod imong konsensya. Lisod biya ng successful ka, pero napuno kag negative nga feedback sa mga tao. Ang isa biya sa dili gid malimtan sa tao nimo, mo ni siya. Ang kana bang imong nabitaw hisgutan ka kana sa successful kina siya, pero kuan man na, di man na pas gamit siyang tabay katong nagbaha diri, wa gina nagpasud siyang gate katong naguba among balay pag udet, wa gina nang hatag og munggos katong daghan kina siyang abot. Di ba? Successful ka, pero dili mao ang feedback sa mga tao. Pero nindot kay hunaon kanang sa imong success, bit-bit po di mo ang feedback, good nga feedback sa mga tao. Makaingon ang tao, well, deserving na siya ana. Butan ba na siya. Sa ginana lang na di managad usahay. Pero atong udet nagpa-charge na sa akong cellphone. Dili malimtan sa tao ang mga butang nga gidalo nato sa ilaha. Ang pinaka-highest goal sa atong life, ang karakter nga dapat naa nato ang kinaiya sa gugma. Ang gugma, willing muhulat, willing mo paubos, willing magkanabang muantos lang sa, willing mo extend sa patience, that is love. Next, number 3. Number 3, will it require depending on God? Will it require depending on God? Ang imo habang goal, nag-require ba siya og pagka-dependent nimo sa Ginoo? Kana bang ang imong goal ba makapaduol ba noon nimo sa Ginoo para magsalig ka? Namay gyud tawo may Lord, ako ning goal para ako ning makabut Ginoo
mas mo faithful, maging obedient ko nimo para imo kong ubanan. Kay naay mga goal man God nga out of pride na to ginabuhat. Gusto na to ang kunon na to nga kita lang. Nang way labot ang Dios ba? And if may tabo na siya, nga example, Lord, gusto na ko ni kabuton nga pangandoy. And sa diyang nangandoy ka niana, wala na ka nakitaan sa church. Dili na ka prayerful. Wala na ka nagpa-pray request sa kaigsunan mo sa iglesia. Ikaw na lang ang naningkamot. Dili na sa mao. Now, ingno na to na-achieve nimo imong goal. Nakabut nimo, na imo kang successful. Kinsa may imo ang tagag credit? Ang Ginoo ba? Dili. Ang imong tugulingon kay na-achieve nimo na nga wala ka na imong faithful, bisag dili ka faithful sa Ginoo. Now, kana siya nga klase nga dream, dili na siya in line sa will sa Ginoo. Mo bitaw ng daghang dato may madawdaog, daghang pong pobre nga mga tag-as og pride. Daghang pong makabus nga dato nga tag-as og pride. Daghang pong middle class nga tag-as og pride. Now, nay mga tao man God nga dili na mangitag Dios kay wala man sila'y problema. One time si Pastor Amari sa Japan, ingon siya, out of 100%, siya, estimate niya sa ilang kaugalingon lang survey, average og 1% lang ang mga tinuod nga Kristohanon sa Japan. Di sila mutug Dios. One time nag-evangelism sila, mga professionals, ingon ang mga tao, wala man may nagkinahanglan og Dios. Kay kaning amuhang kahimtang, mahimo naman namo ang among gusto. Adto pagwali anang imong Dios sa mga pobre, sa mga kabus, sa mga walay balay. Kay mao to'y nagkinahanglan og Dios. Kami wala may nagkinahanglan Dios. Kita ka ni among buildings, kita ka ni among sakyanan. Kadto pa lang ka sa balay. You know what? Wala lay year gikan na nitabo ang dako kay tsunami sa Tokyo, Japan. Oh, asa man gipanghambog nilang mga seawall, mga high-tech nga mga detector, sensor sa pagkontra sa wave, pila lang ka minutes. And yes, ang tao di mangitag Dios tod kay tan-aw niya kaya niya ang kunon ang mga butang bisag siya lang. And at one time ningon si Christ, unsa may maangkon sa tao, unsa may ginansa niya, kumaangkon niya ang tanang butang sa kalibutan, niya iyang kalag, maimpyerno lang. E naitabo gina sa taong dato, ug ang si Lazaro. Sa kadaghag kwarta sa taong dato, kadaghan niyag mga assets, negosyo, dako siyang balay. Pag abot sa taong dato sa impyerno, ingon ang book og Luke, pag mata sa taong dato, ang una niyang gipangita ang kaluoy sa Dios. Ingon siya, Father Abraham, have mercy on me. Wala siya nakinumdum sa iyang milyon sa yuta. Wala siya nakinumdum sa iyang pamilya sa yuta. Wala siya nakinumdum sa iyang mga gold and silver sa yuta. Pag abot niya sa impyerno, ang una niyang gipangita ang kaluoy sa Dios. Ug mo na ingon ni Christ nga bisan pag ang kuno nimo tanang kwartas kalibutan, imo na tanang naong diya sa billboards, imo na tanang power, imo tanang oil, tanang fuel diya sa Middle East. Kung imong kalag maimpyerno, wala nay pulos. Gani ingon si Christ, usana ka kinaiya sa buang-buang. Tao nga walay nasabtan, tao nga walay kahadlok sa Dios. Tod kay tanang pagpaningkamot sa tao siyang kaugalingon lang nga walay Dios, sa iyahan ng pride, sa iyahan ng garbo. Na once ang Dios mo mapahaluna na nimo gani, di kanya tagaag garbo sa kasing-kasing. Na mga butang nga dugay ihatag sa Dios, tod kay gihulat niya mahimong stable na nga ato ang humility, atong humbleness. Tanawa ha, kung ang imong kasing-kasing naapay pride, kanabang napakay greed, napakay envy, wala pa kay contentment, Lord, tagahin na lagi ko, Lord, kay kung ihatag nimo ni Lord, mo niya kong promised, ikaw pa ingnon. Kung nakita sa Ginoo nga napakay greed,
na kay garbo. Ingon ang Ginoo, kung ihatag nako ni musamot niyang greed. Musamot iyang garbo. Di gyapon ni makontento. Dili sa nako ihatag. Now, dili ihatag mo sa kabutang sa Ginoo nga makapa-worst sa imuhang kinaiya. Sabtan. Pero si Satan gusto niyang ihatag. Tagaan ako ni kay mo worst ni siya. Munang careful ta. If ang Ginoo mo ingon og no, ayaw nagyug pangayo. Kay niglingi ni mo spikas, nagnanga si Satan. Si Satan mura nagpikulog naong ba? Spikulog. Green, pula lang siguro sa nga version. Ako'y hatag si mong gusto. Kanimong Dios di nakahatag, katihik sa si mong Dios. Ako muhatag. And you know, importante kay na siya, munang dapat ang atong pagpang-set sa atong goal, nagadepende kita sa will sa Dios. Ug mayngon na Ginoo, no, wait for the right time. Open your eyes for another opportunities. Basi nasa laing ihatag nimo. Dapat ang atong goal dili makapasamot sa atong garbo. Mahimo nun tang dependent maayo pas Ginoo. Last story ako i-share sa inyo. Si Joseph Scriven, ako ni nabalik-balik. Pag-graduate niya seminary, excited siya muli silang hometown kay magminyo na siya. Excited po diyang fiancé. Nisugat po. Ingon siya, okay, aning orasa, aning pitsaha, muli ko sa kayang kabayo. Iyang fiancé po, nagkabayo, nisugat po niya. And according sa history, na slide iyang kabayo, natagak ang babae, naparok ang ulo, dead on the spot. Sad kayo si Joseph Scriven. First question, Lord, nga naman, nga ni-graduate anong kong seminary, nahimo kong obedient pila ka years, inani mong ihatag. Pailob siya, pila ka years bilabay, nag-ministry siya sa isa ka village nga puro mga tigulang. Siya tigsag-ubog kahoy, sagubog tubig, bughag kahoy, tigpakaon sa di nakakaon. Na-meet niyang isa ka teacher nga nag-mission sa ilang village. And then pila ka months, kasluno na sila, week before sa ilang wedding, na-diagnose og seryoso nga pneumonia ang babae. Pila lang ka days, namatay. Another question kang Joseph Scriven, Lord, nga naman, nga nang inaani man ang response nimo sa akong mga prayers, wala man ta ko nahimong unfaithful nimo. And you know what? Instead, ma-discourage si Joseph Scriven. One time, nisulat siya isa ka letter sa iyang mama. Nisulat siya isa ka letter, ug ang content sa letter, na din sa verse 1. I-open na gud kadali. Ang what a friend we have in Jesus, sa stanza number 1. Ingon siya, what a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. That time, siyang distress, siyang downfall, siyang down moments, ang nakita ni Joseph Scriven, ang power sa Ginoo. And you know what? Every time mo share ko ano yung good nga story, makarelate ko sa akong life. Usahay, no ang tanang answer sa Ginoo, para gusto niya nga mas mahimong closer kanya sa prayer. Ingon siya, what peace we often forfeit. What needless pain we bear. Daghang pain nga di na kinahanglan natong pas-anon. All because we do not carry everything to God in prayer. Chorus palihog. Ingon siya, have we trials? Okay, wam din siya. Have we trials and temptations? Is there troubled anywhere? Na may problema. We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Sa prayer niyo masabtan nga dili tanang butang imong maangkon. Dili tanang gipray nimo imong ma-receive. Sa prayer, the more kami mong closer sa Ginoo, the more niyo masabtan nga yes Lord, usay mo accept sa tag mga no o wait nga answer sa atong prayers. And the more tagipahulat, the more tagiingnan og no, the more ma-develop ang atong karakter.
And once na-develop na tong character, that would be the time nga i-open na sa Ginoo ang dako kayong blessing nga sukad wala pa nimo gi-expect. Tungod kay nakinahanglan og good nga quality sa usa ka character para ma-receive nimo ang dagko nga panalangin sa Ginoo. Amen. So dapat atong mga goal in line sa will sa Ginoo. Shall we pray? Father in heaven, thank you Lord sa imong promise. Thank you Lord sa reminder nimo nining buntag Ginoo nga dili tanang pangandoy namo Lord kinahanglan namong ma-achieve ug dili mi kinahanglang mangluod Lord if dili namo ni madawat. Nay mga time lang gid Lord nga kinahanglan mi nimong proteksyonan, kinahanglan mi nimong tudluan, kinahanglan mi nimo Lord nga i-mold pa gyud og maayo. Amo lang Ginoo, please extend among faith. Dugang among knowledge nga mas masabtan namo ni Ginoo. Mo require og proper time, proper Lord nga status sa mong heart, sa mong soul, sa mong spirit para Lord ma-receive namo ang tinuod gyud nga surprise o preparation promises nimo sa mong life. Di mi gusto Lord masaag uban ni mi Ginoo nga one day mo balik ka og excited o proud mi Lord mo present sa mong life product ni tanan sa among pagdepende sa imong katuyuan. Pasayloa mi Lord sa mga panahon nga namugos mi, na discourage mi kay wa nimo gihatag ang usa ka prayer. Pasayloa mi Lord ug bag-uha mi nining mga orasa tagay mi kasing-kasing nga totally dependent sa imong will. In Jesus name, amen and amen.